Mga estruktura nga naka-encroach sa Doña Pepeng Cemetery gipaguba sa Cebu City Government. Tinguha nga himuon ang dapit isip usa ka heritage park. Ano ang report ni Alan Domingo. Ang PWD nga si Love J. Rintusa sa landong sa payong nagpasilong human na apil ang ilahang barong-barong sa clearing operation nga gipatuman sa kabhanan sa Dakbayan Sugbo diya sa vicinity sa Doña Pepeng Cemetery. Ilang giklaro nga wa sila mosupak sa gihimo sa syudad apan nga sila og ayuda o kapuy-an man lang. Mangyo ta mi sir nga kanang may Mexican chancellor ba ni Mayor. Nya salamat na lang daan. Kaya sa aming gipapuyo bisag gadiyot ra kayo. 13 ka mga barong-barong ang gidemolish diin kasagaran nagpatong na sa mga kulumbari. Samtang adunay uban nga ni voluntaryo pagguba silang balay aron aduna pa sila'y mapuslan nga mga dapat nini. Gawa sa 13 ka mga struktura, aduna pa'y mga residente nga nagpuyo sa atubangang bahin sa sementeryo nga gitakda usab nga hawanan. Nanay relocation site giandam nila sa Barangay Kio. So we're targeting June 12. June 12 hawa na. Pwede ganig ma-implement na ni initially makita na nato kung sa kanindot ang Heritage Park. Suma ni Ramil Ayuman ang Special Assistant to the Mayor nga tinguha sa City Government nga malimpyuhan ang samang sanglit himuon kining Heritage Park. Kauban si Philip Patricio ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.